diha. Ako okay ra pupunta niyo. Otya. Happy New Year. Happy New Year. Dagan mo na ko gabi. Dagan mo na ko gabi. Gulayon. Yung plapus, yung plapus. Yung plapus. Yung plapus. Bung salamat, bung salamat. Oh, kaya mo bung salamat. Bung salamat. Bung salamat. Bye-bye. Okay kayo. Yung plapus, yung plapus. Yung plapus. Dito yung hot spring. Hot spring, hot spring. Hot spring. Lutong itlog. Init na. Init na kasi init tubig, oh. Ano init? Init? Init yun. Bukal yun. Kini, luto itlog na. Malasado. Solve. Solve. Singot lagi sa katarong singot. Bong salamat. Bong salamat. Bong salamat. Ay, salamat, salamat. Bye. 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 Apit na mi. Kalabasa, oh. Our ulam for today. Ulam for today. Muna iyang dumbbell dala na permi gikan pa dito sa falls. Oh, the exercise. Oh, muscle Exercise niya, oh. Kaan na kaya na iyang mga kamot. Kaya nag-tone na iyang mga muscles. Amat sa kalabasa. Amat sa kalabasa. Kanang iro mo na mong tour guide. Nawaman mo yung bayad ng tour guide. Kanina pa lang sa 5 lang una sa buha. Kanya, ito siya palayo permi. Oh, hunong po siya, oh. Sabot po siya. Ito yung siguro yung may chairman, eh. Nalakaw siya, oh. Una, unong na po siya, oh. Unong na po siya. Nakaw na po na siya ron. Maindog. 30 minutes na lang. Atong dito ilang kita sa kuha. Another 30 minutes. Sa rice lang daw may pakbot dito sa kuha. Among gipaluto nga native chicken. One cup rice. Panahatan na mo itong native chicken na tinula. Karabaw. Ha? Style. Puffing in
haping. Hingal. Ano? Bayan sa Salban.